Kamatayon sa 12 anyos nga tinun-an sa usa ka tunghaan sa lungsod sa Badyan, gisusi karon sa mga otoridad. Nagtuo ang pamilya nga biktima sa bullying ang anak nga giingong niigo sa bola nga gipatiran sa laing tinun-an sud sa tunghaan. Aniya ang report. Dirangop sa National Bureau of Investigation ang mga ginikanan sa 12 anyos nga si Rabi Katinggan nga namatay dito sa lungsod sa Badyan. Mihangyo sila sa NBI 7 nga i-autopsy ang lawa silang anak aron mahatagan sila katinawan sa Netabo. Namatay ang bata niadtong Huwebes sa miaging semana apan nagduda ang mga ginikanan sa bata sa nakaingon sa kamatayon silang anak. Matud pa nga usa ka adlaw sa wa pa mipanaw ang bata, mieskwela siya og nasayra nila nga sa mga classmates nga adunay laing tinun-an nga nipatid og bula og didto kini. Miigo sa dughan silang anak. Hinungdan nga natumba og giingong nagsuka og dugo. Wala ko na mosulti ang bata sa mga ginikanan og mieskwela pa kini pagkasunod adlaw. Apan gihatod ang bata ngadto sa trabahoan sa inahan kay gihilantan kuno maong gidala og pauli sa balay pagkagabi. Human sa panihapon, mikalit og lagom ang bata maong gidala sa hospital sa Badyan ug didto na gibawian sa kinabuhi. Muna akong gipangutana sa maestra, ma'am, og hilanat lang, dili madiha-diha ang bata, og natural nga hilanat. Kay, og ako'y pangutanon, 100% magyud nga hilanat akong anak. Og na pa hilanat, di man ako na pa eskwelahon. Gusto ko magkuha kung hostisya. Hostisya. Di mangali mo anak ko. Ang tunghaan dili lang una nganlan sang litwa pa sila makuhai og habig apan gipadayag sa mga ginikanan nga wa sila makontento sa finding sa tunghaan nga hilanat ang namatyan sa ilang anak. Gipadayag sa NBI nga ipaubos nila sa autopsy ang tinun-an karong simanaha aron pagsuta sa Netabo. We will continue our investigation. Then we will have that the usual procedure. We will gather evidence, gather witnesses, and probably also testimonies of those na nakadeal ni Rabi ng victim. Samtang nagpahigay ng usab og imbestigasyon ang kapulisan sa naitabo sa bata. Giaksyonan na sa ato ang hepe sa Badyan Police Station and to really shed light kung ano though there's a death certificate already. Sa death certificate sa bata, nakabutang ang hypoxic shock, antecedent cause, cardiopulmonary arrest, underlying cause, probable severe dehydration secondary to enteric fever, other significant conditions contributing to death, TC diabetes mellitus. Kauban si Clover Lumayag, ako si Alan Domingo. Balitag, Bisdak.